So, hello guys. Nanata karon dire sa Bye-bye Beach dinhi sa Dumanhog, Cebu. Nangaligo mi kay nag first placer ang among team dito sa Dumanhog Tubuduguan. So, muna yung among venue sa among pagpangaligo sa among nadawat nga prize dito. Og salamat di ay sa sponsored sa maong duwa na sa konsehal sa lungsod nga si Konsehal Jokol. Salamat kay Cons. So mao ni ang entrance dinhi sa Bye-bye Beach. Muna lang ambience. So full rolls nila mao ni. Barato ra kay diri guys, kay ang entrance nila per head is only 30 pesos. So muna lang ambience no. Di pa kay siya totally renovated pero good looking na kay lang ambience. Ang ilang mga cottages nag-range siya og 1.5 pinakamahal, pinakabarato 800. Napod sila yung mga store diri sa sulod. So guys, kung na may plano nga mga ligo, Bye-bye Beach ta sa Dumanhog. So muna among cottage no, og akong bugoy nagkamang-kamang. Na first placer sila sa 21 unders liga sa Duguan, Dumanhog, Cebu. So among prize among gipangaligo dinhi sa Bye-bye Beach dinhi sa Dumanhog. So gwapo kayo ang ambience sa lugar. Muni ang ambience dire. Dagat og sa unahan na mga swimming pool. Inform lang tamo nga ang cottage dire na itag pila kitong cottage dire boss? 1.5 lang pang iwan roti ka 1.3. Okay, maya. So muna ako mga player dito. Usa na ni siya sa player dito sa Duguan. Mao ni tanan ang player namo dito sa Duguan. Biles Brandex TV. So, muna sila ako ang mga player. Asang uban na ni, to aguro nananaw. Napoy swimming pool ha. Muna ang ambience. Kana swimming pool side. Muna sa ilahang pool area ha. Swimming pool area nila. Separated siya og entrance sa Maong Beach Resort. So medyo maulano na atong pagka-ari karong panahon no. Pero at least dili init ang panahon. Kailang sa mulahotay lang sa tugnaw. Doon na sad sila gamayng resto bar. Dini sa sulod. Ang ilang mga cottages dire is nanis mga 20 plus cottages. So muna lang sea area. So nindot kayo no? Ay pagtuslo og wala kay kauban.
Maligo na mo din? Ay, pagkuslog ko. Huwag kay kauban, ha? So, muna ilahang area sa ilahang dagat, no? Dong! Ayaw, Jod! Kuha na, ha? So, balik ka dito sa may mga cottage area, no? So, medyo taligsik man. Mag-open na sila dire 24/7.